Morning Devotional, February 25, 2026. Giuluhan kini og sunda ang pagsunod ni Kristo. Hosea 6:3 ug ang pagpadayag sa kamatuoran. Unya mahibalo kita kung magpadayon kita sa pag-ila sa Ginoo, ang iyang pagpakita andam na sama sa kabuntagon. Ug siya moabot kanato sama sa ulan, sama sa ulahi ug nahaunang ulan nganhi sa yuta. Hosea Kapitulo 6, versikulo 3. Tingali nagunahuna kita nga aduna na kita'y nasabtan bahin sa kamatuoran o sa Biblia. Apan ang pagpadayag sa kamatuoran labaw pa kay sa bisan unsa nga makabot sa atong limitado nga pananaw. Si Kristo ang nagmando kanato. Sa higayon nga pagakuhaon na kita aron sa pagtagbo kaniya ug mosunod pinaagi sa mga ganghaan nga perlas ngadto sa syudad sa Dios. Giyahan kita niya ngadto sa buhing mga tubig ug sa tanang panahon. Siya magatutol ug makikistorya kanato mahitungod sa mga butang nga gusto niya nga ablihan sa atong pagsabot samtang ani ang pasayuta kun ato pa lang kining maantos. Apan dili kita paspas nga mulakaw. Daghan kaayo kita og mga lakang pabalik. Wala kita nag-uswag paingon sa langit, busa ang kahayag nga moabot unta sa mayaong mga adlaw. Wala makaabot kanato tungod kay wala kita maandam. Alang niini. Mulakang kita og usa paingon sa kalibutan. Ngadto sa mga kalipayan sa yuta. Unya mulakang kita og usa paingon sa langit. Ug unya mulakang na usab ug usa pa balik. Ug unya mulakang na usab paingon sa langit. Ang pag-uswag sa kahayag kung magpadayon kamo sa pag-ila sa Ginoo, mahibalo kamo nga ang iyang pagpakita andam na sama sa kabuntagon. Nasayod kamo nga ang kahayag sa buntag muuna sa pagpakita kanato sa hanap kaayo nga kahayag. Ug dayon magkasanag ug magkasanang hangtod nga ang hari sa adlaw mulatid sa kalangitan sa tibuok niyang himaya, sa tibuok niyang katahon. Karon kanang himaya sa Dios mudan-ag unta pag-una kanato sumala sa iyang gusto, dili nato kini maantos. Maugayod kana ang hinungdan ngano nga si Kristo mianhi sa pagkatawhanon. Dili nato siya maantos kung mianhi pa siya sa tibuok niyang himaya. Karon kung kita magpadayon ug kung dili kita moatras ug usa o duha ka lakang matag karon ug niya ug kinahanglan pa nga tigumon pag-usab ang atong kusog aron magpadayon, mas maayo pa nga tigumon ang atong kusog kaysa magpabilin sa pagkahisalaag ug magapadayon sa pag-atras. Apan nangandoy ko nga dili unta nato usikan ang dako nga panahon ug kusog. Mahimong mas makaila pa kita sa Dios ug sa langit ug mas mahimong sinati sa bilinhong kamatuoran ug sa dato nga mga panalangin nga gitagana sa Dios alang kanato. Kun ato lang kining sabton, siya nag-andam og atingalahang mga butang alang kanato. Mao kani ang ato ang morning devotional